Rest day tak ni mo ron. Absent mo good. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. God bless po guys sa inyo, para sa inyo ni. Mayang hapon sir. Po. Unsa gani mong pamati? Kaning akong Wala ba ang trabaho dres Digos? wala. Kaning kuan ba mawag gitusok-tusok ako panit. Asa man dapit ang gitusok-tusok? Ay, ikan di pa ingon diri sa Mo ba? saka na po diri. Murag gitusok. Pero hilot-hilot siya, mawa po. Pero nahilot ka. Wala pa. Ako lang medyo naganaan. Murag mo okay siya kung matandaw. Basta mapislit-pislit siya. Mga pilak adlaw nimo nang paminaw ng mga Okay tusok-tusok. na mo. Ano, bulan na bulan. Pila dan mo sir? 63. 63. Sige, sige. Ngayon ni 63 kay nagdawat na. Gawas na takot. Hindi, nagdawat na ba? Nagdawat. No? Nagdawat. Kaya kaya na kayong anak. Imo na natanan oy no. Lahar Pero na. mabahinan man gyapon anak na tanong kay Oo. manang bito ipang. Gamay man ra kayo. Di kulang pa tambal. Ano mo tambal mo? Ay, Makadungog lagi ko sir nga kanang maintenance. ma-maintenance man padulong dili day Jollibee. Kasakit man ang Jollibee. Dito sa Jollibee yung kasakit. Bukaan ba kung Jollibee. Sahil. Panagsalang. Ano tong na exist ka man. Sige, gawa sa mga tusok-tusok ko pa. Ano, sakit na siya. Kani nga mga ugat to, kani ana. Sakit. Sakit na siya. Isa ka gamay ko dyan. Ano lang kutob, ano lang. No, mga ugat to. Sakit na siya. Kaya kani po mga ugat to, kani sakit. Ano ana ko sa para makulit. Okay siya. Sa pagyan. Kana ra. Mara jud wa nilain. Reuma. Likod, hawak. Usa reuma. Rayuma. Asa man ang rayuma dapit? Kani dua ka tail basta magsugmat ni. Sakit pod? Sakit ay. Sige, sige. Pero nahilot na ka. Therapist, unsa pa wala. Hanapin hilot hilot. Dito ra pod, manghilot ra pod sa mga. Mumali. Wala nila ang ginawa, okay ra. Okay ra. Wala sakit ginawa. Kani lagi akong gibati. Kana ra gud di man ginaproblemahan. Makalakaw kag layo. Wali pa kayo ron kay na may gibati. Pero wala siguro na yung makalakaw. Ano baklay lang ba nga baklay ra gud. Okay ra. Kaya nagabaklay-baklay man po dito sa buntag sayo sa balay. Si Karsada. Pero katong pagsugmat nagsakit na yung maglisod na ulakaw. Pag magbaklay-baklay dili na ka magbasa ha. Bawal mo na. Maligo lagi ko. Pag Bago tag sa dili, udto hapon gabi bawal mo nang basa. bawal maligo. Mangimasa, habat, punas, ligo. Ininit di po pwede. Mas kuyaw sa ininit. Kung namoy nadungog nga okay na siya. Ayaw na gid mo ato dire mo sa ko paminaw kay sus. Pero kung di po mo maminaw sa kuha, wala paminaw gid. Maningil ko na siya. Niya ang kasagaran ang problema ang singil dugay. Ang ending, dugay kita magdaog. Okay. Nya pagkadaog na to ron dawan na igo na. So bawal ko na siya. Ang ligo buntag lang. Ana lang. Sige. Hindi pwede hapon. Dili pwede hapon. Bawal. Ligo dan bago. Mabata hantod sa tiguang bawal gyud pasaon na bata. O kadagko udto hapon gyud. Saan nag-init? Mo na yung maligo hapon. Yun siya nagkumulog ininit. Bawal siya init tubig. Tayo magkuan. Siya maligo siya init tubig man. Ayaw na. Maligo Stroke. siya. Musamot kabugat atong lawas ana. Stroke. Way katabang na. Pwede Kay maligo tugnawon hapon. man siya. Ha? Tugnawon. Muukok maayo. Tugnawon. Di sukol gyud ta, sukol gyud. Ah. Yang pinakadabis nga ligo kanang inawasan sa gripo, gripo na. Oh. Eh kanang gripong nga giniawas tubig sa buntag. Ay pa na sayo kayo gud. Isa mga alas 8 gud. Sa 8 alas 9. Healing na siya. Kanang hot compress. Ayun. Way katabang na. Ano kada gabi ibe na siya. Wala makabantay ka murag nagkadugay murag wa joy. Hmm. Murag may no. Wala mabugat na sa magkadugay. Sulti lang jud ko. Wala gud. Buntag ra gyud. Wala na hot compress. Sagaran hapon di maligo. Mundangin siya. Mao di ay maluya ka Mundangin gyud na. Mayroon mag-ikaw, sabot na ko, kaya ako naging maligo. hapon mo pwede maligo. Ayaw. Buntag kaligo di alas 8 daw. Alas 2. Mao na ang hapon maligo kaning hapon, daghang mga stroke paralyzed. Muna daghang caregiver sa Japan. Japan.
Kaya ang hapon maligo og Hapon. hapon. Malipay ta kay daghang Kay kuan caregiver. man good kanang bugnaw ilang lugar no, nya mo na mag-init. Dili tradisyon nila. Ah. Bawal maligo mo trabaho daw. Ano ko yawa pod? Wala gi. Nice Ito lay. no, dilis na makuan. Ang ligo daw pag magtrabaho kay hugaw na. Oo, naku ah. Bago magtrabaho ulit. Kay hugaw daw mo. No? Sige, mas padayon na mo man. Mao na nya human nang usog na kano. Ako biya tanong. Karon kay nakatawa. Sa mga Bisaya, ago na. Kung napatay lulog lula, kasapanta, labi na. Ah, kani hapon gyud tigluguan. Ang danga gina niyo. Sugod karon na, duwa na gina. Maligo ta buntag lang. Ya kung maabot po tag alas 12 sa gabi nga way tulog, pag og maway ligo na. Tigil maligo. Ah, Bilar na. kana bilar Ang mo mapita na na nga tong ulo, mata tanong kana ano. Magabot sa panahon mo, kaya ba? Hindi nga libat. So kung mulampas las 12 di na pwede maligo. Tanaw jud ka sa time, bayay ka. Matuka 11:59. Ha? Ara ira sabi to. At least Ako masulti lang ko, guide lang, no. Mm. Para disiplina lang sa tong lawas. Kasi 5 years kayo sir, no? Sige, ako na lang pala sa uban. Hindi mong ginapamati. Sige, asa yung balayan mo, sir? Sa Santa Maria. Santa Maria. Basing na kayo shoutout sa taga Santa Maria, sir? Ah, daghan jud ko kayo ulit. Oh, shoutout, sir. Shout out Basing siya mga suki. suki ni mo, ano mga... Oh, Oh, namo yung mga balatian nan mo diri. Karon ako rin nagpatambal Oh. kay nanggawas na akong sakit. Naparamdam lang sa... Gawas ng mga sakit ng tiguran. Sige. So, ayan guys, shoutout sa taga Santa Maria, Davao del Sur. Si Sir Sabo Dre. occidental. Ah, occidental na, no? Occidental na. Occidental na. Ay, occidental din. Sakop sa malita na na. Ay, mga ba? Oo. Asa kita bumbon sa... Malalag lang taman ang kuan. Dunmar. Del Sur. Oh, Dunmar. Akong anak na sa Donmar. Chas Bautista. Donmar sa Lino. Oo, unahan pa na. No? Asahin siya sa Donmar. Sige. So, shout out sa taga Santa Maria. Davao Occidental di ay, sorry. Occidental hanad mo kung gusto na Davao del Sur mo kung nasa good. Oo. Na, sige lang. Asa taga Santa Maria. Ah, No? Swerte kayo mo kay naabot si Ibana diya. Naabot niya si Ibana. Oo. No? Dito Oo. Nas bambu. Abot dito. So, na lang. Bana bambu. So, na God bless po sa taga Santa Maria, nasa Sabre atong tabangan. No, nadungog man ninyo iyang testimonya sa hindi pamati. Tabangan na itong mamayo, siyempre, inabangan sa pagkampus gano'n. Ano, sa tanan nga mo orders ko, manikamot manikamot kung nga mamayo mo kutop sa kamay mo, kaya pa kayo natin ginapamati sa bawasan. No? So, ano lang, no, siyempre, sa karoon lang po nakakita ng video, please subscribe, i-click lang bell button para update ka sa kin-upload na pagkakadlaw, comment, like, and share. No? Share this video. Shout out po sa kong followers sa Facebook page, Eric Hilot ang traditional, sa TikTok, o sa kong YouTube channel, Eric Hilot. God bless po. No? Sa tanan ng mga suki, sa mga viewers na ko, o siyempre sa lahat po ng mga OFW, God bless po. Ayan. So, maghilot ako para sa mo ni... Sige, sir. okay. Ay, tanggal ko na sa media, sir. Tulog ni mo kaya 6 hours? Ah, Tulog 6 hours kaya? ulo. Di kabot? Hmm. Unom ka oras, di ka kaya? Unong ka oras? Tulog? T-shirt, sir. T-shirt. Bili. Makamata ka sa'yo? Oo. Naraday Okay, ko. kulog, Ato na ning Kulob. i-subscribe na nato. Kulob. Ayan, salamat. YouTube. Ah, YouTube. Salamat. Nasa YouTube si sir. Usta kamay sir, gamay lang kayo. Gamay lang dyan kayo. Up. Kani kamot. Erog sa ko gamay sir. Gamay lang. Kabaga. Kana. Kana, okay na kana? Okay. Hindi, pag sakitan ka, mag-ingon ka. Sulting sakit para ma-reducean, ha?
Sige, pangalan sir. Pangalan ni mo? Virgilio. Pasqua. Virilio Virilio. pangalan. Wala siya. Ingo. Iing. Kaya sir. Taligsik na. Ikaw ma'am, di ka nagaligo hapon. Ako, sa una. Karon kapag stroke ani buntag na ko. Ano man? Usahay kay pag mahapon na di na ko maligo. Kani laging ko an kay kani manggod na mangumpra. Kumpra may kanang mga frozen ana niya. Dili ko maligo. Dili man siya maligo daan ni uli na maligo. Nya nangusog na ba? Hindi nagpangusog mao ni yang style. So, namaligo ko kagapon. Sa una ligo mig hapon ay. Ligo, ay. Ano na, may basta ba? Ligo, ligo. Risko na. Diyos ko. Mao na ni nang gawas na. Sakit de, sakit. Sakit ang batang. Uy, mo na yang hawak. May hawak, man sakit na siya kay kanang singot ato. Pag masangit man na. Pag masangit sa singot uga diri na. Ngaw na maghumok ang ato ang bukog sa hawak. Okay. Sakit kamay. Sakit yun. Di pa mati man mo hawak de. Ano to gamay sa? Up. Kapi. Gamay lagi naman pa. Genetics. Ano? Wala genetics. Nawala. Tutok, malikod sir.
ko ang panuhat. Nangay ka ng hangin. Jing. Oh. Unsa lang man. 9 by 12. Oh, sige ka na lang. Oh, sige ka na lang. 9 ba? Basta ka na, 9. Unsa din yung sunod, anak? 12 by 18. Pero gamay na siya kaysa katong 1/4. Oh, sige ka na lang. Kana na lang, wala ang kailain. Basta kay dakuan daw siya itong 1/4 katong kuan, itong canvas na dako. Kana lang, okay. Kasi tagpila daw. Sige. Okay, Sakit kamay? Sakit ang panik sa akin. Karon wala ka nagaligo kapon? Nagaligo pa hapon, de? Nagaligo pa kaghapon? Oo. Na, undangin na lang daw na. Dapat 8 maligo. Ano, grabe ng ugat ko. Mo na iyang gipamati ba? Ano ko na, problema, mag ugat, nakatabang ba? Di ba ka mainom, sir? Kauna. Oo na. Sigarilyo, sir. Kauna pod. Karon wala na, sir. Wala na. Kung mo inom chill lang, wala lang. Mainom ba ka karon? Di na kayo. Di na. Mag-explain ko karon, sir. Paminawa ko, ha? Sir? Uminaw de. Sir? Oh, kusga daw yun. Ikatungo. Mag-explain ko. Paminawa ko, kaya importante kaya na sa imong kalawasan. Dili lang para sa imo, para sa tuwa tanan. Labi na gyud sa tuwang viewers. Kani dire, kung pamamasayod mo ni balay-balay sa uric acid, sugar. Uric acid, sugar, ha? So kani uric acid na dire sigarilyo inom. Kani soft drinks, kape, juice, ha? Uric na siya, uric. Kani uric acid. Uric na de, kanang diha dapit. Ang sa pikas Kinala ang nga itong sugar. uric, dili maglapas o 500 kay mulapas na sa mag-high blood na tao. Buungot naman ang dugo. Mangapit naman. Sige lang. Ma'am. Okay. Sakit daw, sakit. Sakit kamay? Sakit. Sakit daw, sakit daw. Tukol kamay, ha? Sakit daw, sakit. Kuro ko. Ano pas mo? Pas mo daw na di. Pas mo sa kusog. Makuro ko.
Nag-drive man gud na siya. Sa una, magmotor na sila, ulan, init. Ay, Wala niya yung ipamati ron. Nakagi mo dagan dre. Kapas mo driver pidikap. Sagaran lagi driver, no? Ulan init man. Sila, sa una, mabasa ni. Lagyo ilang biyahe. Ulan init. Nga sa una, di pa usa ang mineral water. Punta lang kami sa raya. Nagwantahan di. Ito lang yun kay wala yung pamahagian ni. Di mo ni madagtambal ni. Magto grade ay bisag unsa ang tambal, di maulian. Nutan ka, nga magiging na lang pagkat inom, maigo ni. Wala na Ang ni. kidney. Lingkod na lang. Hindi man nakitas tiyan, sao na. Sakit sakit yun. Kada kay murag bisugbat ang rheuma na ba sakit si kapon. Sakit ang rayuma, undang nata o kaon og itlog og manok ha. Kanan hayop duhay tiil mo baklay mo lupad, di ta pwede mo kaon. Itlog ug manok. Hayop ha. Bawal ha. Na duhay tiil. Ay para maayo to rayuma arthritis ha. Asa yung sakit din ha o sa pikas kanang sa una. Wala pa bigas. Ang dili ka nang magkuan siya ba? Sool. Murag sakitan ka na yun uric. Taas ng uric. Kasi karon gani kay nadre ang pasayan, alimango, sigarilyo, inom. Kay pasayan sa Sigarilyo inom. Nadre, Inom day sa una. Mao na ang diri sa wala. Ang sa tuo mo na ang mga kape. soft drinks, kape, juice. Okay. Bawal kape ani. Mahimo. Kung mahimo tayo, inom lang. Pero kung gusto kag bawal, Ano din? gatas ta. Gatas. Dahil sa mga batasa, basta gatas. Gatas ang Powdered. kuan ra man gud ni unta ba yung gatas katong sa para sa diabetes good. Ano Katong- dito? Unsa ganito de? Diabetes. Unsa ganito katong dili? Di, daghan kayo na. Unsa ganito Sure. Ito yung gatas lab. Ito yung gatas gani nga ni Papa. Nga ay na po kaog lamang loob sa kadako ni mulo Oh, sa'yo. wala na na. Kaniyo, lamang loob. Ga- Kaniyo. Okay. Muna yung osteoarthritis ha, kaniyo. Plaster gamay, boss. Ito lang, sukol gamay kay Prab. Para mudagan na. Tayo. Ito lang. Sugmat ang rheuma na oh, nasakit si kapon. Di sakit ikapon pa sa pas mo. Pag gamay sa ha. Sakit tayo. Glucerna. Sakit jud. Muna yung pas mo. Jud. Pas mo lagi daw sa kusog. Bata din. Mo na Yeah, gini akong ang ipamati lagi eh. Akong kamot, grounded din eh. Grabe gini mo kuhan. Grabe nag... Itong bata ganyan, natugtog na to. Wag ito sa sakit. Ha? Itong bata ganyan bilog ba itong nabta ni mo. Oh. Tugtog naman to, ito sakit eh. Wala pa kay tipas mo. Wala mo kay toy pas mo. Bata pa man. Kani kuan mo guni si Papa. Ano, Ano? ano? Siya kay kuan nag-rheuma. Ano mo na yung mga grabe na sa kahit lawas. Ano? Mo ginayong ipamati kanang iyang tiil. Oo. Kani. Uric na di. Uric di. Ug sakit dire, gikan dire pa na sakit dire mo na rayuma. Kanang di kang kagigda niya ni tunog sakit itunog. Rayuma Sakit na. itamak. Sakit itamak. Rayuma na undang tagkaw itlog manok. Ang kuy permi ra ba may anak eh. Di tamaayo. Pa doktor hilot niya nang kaon na wala di maayo. Itlog. Gusto matag maayo undang ta ato tagulay. Di bawal kag itlog di. Itlog ug manok. Bawal kag itlog ug manok. Uric. Tanan hayop nga duha tiil, bawal. Sa pa may lain yun. Pato. Wala, pato. Pato, maya, tamsi. Kaon din ni Pato. Ning tao nga pato? Tanaluto. Tutuunan ka to. Totoonon pa. Ayan na to, baligya to. Uyatag si mo. Bawal na siya. Isda lang yung ka. Isda ta, walay kaliskis, ha? Para maiwas ang atong uric. Ang kauno na to isda, matambaka, bodboron, borot, parilison, ha? Oo. Kanan lang, wala lain. Kuha mo po ni sa una, tilapia bangus. Gana. Bawal Mo po na. ni hang ampay. Dili na, Tilapia bangus. makabot ang sakit. Uric kaayo. Na. Kami ang tagtao gani. Suka na ni si Eric din nagilo ko ano di ko kaon og tilapia og bangus. Kaya plaster boss. Pero dugay na ni siya wala nagtilapia o bangus. Sakit kay luto ni pas mo. Kaya maligo gapog bi. Sakit ang lawas. Huwag may lang bamagi. O sige, tambal, di yung mayo. Nakulbaan na bini isa diri oh.
Kulbaan na ning isa Atras diri. na, atras. Gahapon pa na siya na kulbaan na lagi kulbaan na gani ko. Kaya nakakita na sa video. Kita man gid siya, oh. Siya may nag-search sa imuha kay Maya. ang nag-ingon sa iyaha dagi itong customer na mo Santa Maria niya nakitaan siya ba nga oh noon sa mangka ana siya ako ang gani utulog ato dito sa Digos kay naay maay manghilot dinha oy lain gyud dinha na iyang gi-search Naayon na po dito siya. naayo na labs no naayo na upat ra daw siya kanhian Dili batanon. Titi pila edad dili ba tanon mga nana siguro sa 50 labs no Lalaki. oh Di ba stroke to siya stroke sa to katong kuan ma'am. Katong may asawa dili ba nga Santa Maria man to. gyapon to Kato bang na dukay kita nang uli, dukay kita home service. home service ba dito Home service Ma, me. pila kung home service mo? Di kay kumsukol sa lagyo ma'am kay ang gasolina man ko mapildi o sa time. Apilon man na sa O apilon jud siya. Kaya akong kuhan god, ang ako agong kining sulod ko na ko god, 1-2 ko na. Ug dili mo sukol, anaog yung kagbigos. Kaya pili man ko, naggasolina, ang kwarta ang gibayad, tapos gasolinahan. Gibayad na ko, hindi mo pwede. Mao. Saan mo niya? Mahal ay kung ato mo. Lahat siya. Ato kong sulop kay, disgrasya man, di man baliok nawas. Naliok ko guman. Wala na, kaisara. Di man ko mabiyag, sakit man maundang. Nakatulog. Tubig na mo manalag 1,000. Home service mi dito 1,000. Igo ra tubig wa na gid intay amin na bilin. Barag dito gid yang reklamo sa inom og sigarilyo no. Matiil. Ano, naliok ko. Kuani siya magsigarilyo sa una, patay sindi, magsigarilyo ani. Nainom. Kani soft drinks pod. Ang soft drinks gihimo na niya tubig sa una nagabiyahe. Kay wala pa may mineral sa una. Wala magbulgol na yung mga tail boss. Wala ba daw nagngol-ngol de? Wala daw nagangol-ngol imong tiil. Ngol-ngol. Ngol-ngol daw. Isa dagoy lang daan kaning ngul-ngul kini. Mo lagi lagi pamati. Mo Murag ginayang murag ipamati. ginakusi gani. Muni pas mo. Murag ito sok dagong ba? Pas mo daw sa kusog de. Pas mo sa kusog. Wala po siya napakong-sugar. Tingnan sa doktor kasi diabetes daw. Napakuha ka. Ang sugar dili na sa konektado sa sakit sa awas. Sugar lang na siya. Pero kung pas mo sakit ka na kapon. Doktor ako pas mo kini ba? Pas mo sa kusog na. Kaya musukol ka gulat init. Abot sa panahon ba? Labi lang akong basa ng tubig bugnaw alay na paminawan lagi. Murag nilo. Murag o Nagainit tubig ka di maligo. Nagainit tubig ka maligo. Okay ra nagainit siya tubig maligo. Buntag dili gyud. Dili wala pa. bugnaw. Kung unsay nawasan sa gripo mo ginailigo. Bugnaw man problema na bugnaw ng tubigan na. Usa ra man na ini pamubo ra may tugnaw. Ako bitaw tugnawan man ka. Style na ko, awason sa tiil. Mm. Pag mabugnawan ng tiil, maanad na na. Okay na. Ang di nahinag pa sa aligo na. Kay pakuratan ni mo ay ke. Pabitaw ang mga hapon, di ko nahilig ko ka ng mga bugnaw nga kun. Ito na may ligo sa asa na maligo, jacuzzi. Katong bang magkasuaso ila swimming pool, Init. tubig press. Dami kayo. Karon pag human na lagligo inigawas bugnaw ang Japan dili. Bugnaw. Perting bugnaw. Mauna ang panuhot. Pas. Dire ba nas lang mo tuwan na. Wala. Jadi buta mo kigalis. Oh, Karon makakailangan naman. nagkakay sila paralyzed nga batanon pa. Sino? Wa pa 16 nagparalyze. Tawag sa Pilipinas, agency. Namoy caregiver. Give me caregiver. Ato na dito. Ano ya, hapon. Pila bayad. Hapon lagi. Dako kay kwartang Pilipinas no. Kita Taga may sara. ano ko ito. Sakit Si pagyapon. panahon mo sabay gina siya. Sakit pagyapon sa pikas de. De, sakit gyapon sa pikas. Sakit gyapon. Ang duha dyan. Nilo kay ni pas mo ba.
Nung ginayan pa may bation ba. Ay, huwag na siya bation. Lihukan man kayo ni. Maligo. Baka na sa kita naman ako. Oo, mga ugat. Mura sa mga bitok. Nga gagmatoy yung bitok. Nung nang ipamati. Buntalan din. Ilan sa kayo na to tinodon. Nalugar ka sa kasimana ha? Ha? Bugat kayo ng kasuhan eh. Pas mo. Ano yung pinakabugat nga kaso nga. Ban? Pas muskusog. Saka ta gamay sa nabalik kay saka gamay. Malang dito naman. Ay, ikaw. Up, okay. Yan ka ng pas mo sa kusog, yato ng ospital, matagbaw ng ospital, ginungkod. Ikaw po, matagbaw po kabinayan. Sige mo nag-check tanan. Wala mo na findings. Wala, basta panuhot. Isa rin makitaan, sugar. Ilagay na, wala lagi na koneksyon. Wala sa ilahan ng mga pasmuskusog. Ingon bito, Dr. Willie Ong. Kita ka na yung vlog, pwede maligo, galing na trabaho. Kita ka na yung kuwan. Kaya mo po diyang ginahimo. Tuo kang maligo na. Asa na maligo, tikasan ka na. Ako na hago. Ikaw naman na mo check sa mga ang hago nurse. Nurse ang Dili ang doktor, di ba? Naji ko igagaw nga nurse nga kanang magligla siya, di siya maligo, di manggunit og Balos kuwan. ya. Di siya manggunit og tubig. Awal mo na. Nya wa siya tulog, di gid na siya maligo. Ito pa mali din ang stroke niya human ihat compress. Bawal na. Paliguan lang ko nagsayo. Yan mo lagi kay nagama po nag-ingon na maglibog ang tao. Oh, lagi Gusto mo buntag. maayo. Buntag mata Di mo siya. magkutsikuan na na. Tumanon po nimo. Karon pagabot sa kuha kay muri akong kuha na. Iya, kumusta man? Naayo ka. Pila ka tuig na nimo gihimo? Muro nagkabugat. Oh. Ikaw na sayod kung naulian ba ka? Naulian lang hawa maayo, naulian lang. Dahil itong naayo dyan. Wala, nagkabugat. Oh, niya. Sige pagkaghaplas. Sige pagkagkuha na nag-ininit. Labi na og magamit og ininit nga naggabon. Oo ka na, nagabon. Bawal na. Kung samot, kabugat ang diin. Pagkuan ko daw nagpanuhot daw ng gabon. Pwede sa ihampol. Sakit Iana ang- lang. Ahampol lang na siya. Dili nimo ihumol sa ininit nga ang pabukal. Nga ihumol nimo isa ka oras ang tiil. Yeah, disting eh. Ulit kayo. Normal nga, normal nga. Di po init kayo. Pagka human ay init kayo, alami kayo. Ay, talami. Pero pagka human, bugnaw may puli, porte, Suyop ang panuhot. parting panuta. Di, balikan na po ninyo kuhan. Tagad. Dugay na niya ang hawak ba? Ay, yung dapi-dapi. Dapi-dapi, pangyuran. Dugay na naman antos ni sir. Dugay na eh. Dugay na na, di. Wala ka nagingon, di. Kuntar man niya, sakit man eh. Sakit eh. Hindi na may reklamo. Kunti kay labaw man to sakit kaysa Na, ani. sana lang po ng isa, driver. Nya maligo mo to sa kagabi eh. Hapon gabi. Dungagan, sige lang, dungag. Tuwad. Liho. Hapon. Ako maingon jud man kay customer taman mo. Pero di mo customer na to, nya nakita ra ta di po ko mo topic ani. Ina magay kituhuan lain. Di kay customer ta ka gusto mo kumaayo mo. Ano yung timbang-timbang good. Di kang kagtrabaho, nya maligo. Hindi, Timbang-timbang bisang na. mag inom tambal, di ba? Di ka Wala. maulian.
Ha? Mas 12 ba? Sa... Ato sa nintima ko ng Brad. Na-overheat. Lipong na manghilot. Ngapita guys. Bawal ang kape guys. Bawal man na yung kapin. Sa manay. Ready na ka din na. Bawal ang kape, diabetes lang. Oh, bawal. Balang black coffee. Black lang. Bawal. Basta na itatak kopi, bawal. Sa kuha ha. Chocolate, gatas lang, bawal. Chod. Kung na makikidebate, magpapildi, mapugo. Hala, daog na ka. Daog. Pero may sama. Gatas, okay ah. Gatas, good. Isang usang klaseng gatas. Ha? Ang gatas na may sugar. Nasi sugar, pero kung man nasa balance na. Magatas ka, no sugar. Timplahan lang siya. Wala lang asukal de. Magatas ka di. Ilim na Gatas sugar lang good nga pure. kuhan. Kung naman nasa sa tawag na. Mm. Mura og boring ba na sa ingredients lang ng kuhan. Kung dili na siya nga sugar nga kuhan. Mm. Ako nakainom ko gatas bago matulog. Pero no sugar. Istoryahan na din may atong hilot. Kaya ginom daw katong Davao nga nahilot atong babae. Is 21. Na, nahagbong dos katre. Pating katulog, wala kuhan, pati dami na to, nagibangon. First time daw to, di ka na pahilot. Ha? Nahagbong sa katre na tulog, kapating dami na tulog. Kasi dabo. Nagtrabaho siya sa Davao, katong nasa kuhan ba nga, nagkakuhan o. Inom daw katong na ay, isang sa libim ng kuhan diya, ay 7-11 man na 71. Itong babae, God, nagrekom. Nahagbong daw, Naman na. itong hilot. Saan na yun? Asawa. Yung babae good. Nga pagkuhan sa mo diya ay guys. Ingo to din gilot na kung ito ko yung di kalakaw nga yung bana. Siya man din nagrekomenda to. Bonus ka tre. Pati daw lamis tulog. Kanya? Pag umano gilot, dami ano yung tulog. Hagbong nagkurunpada. So, grabe po na siya. Pangutan ay nagbabalik to. Hindi ang masabok mo. First time lagi daw pag maghilot, alam ito kay tulog. Lima kag maligo, kadua katulong maligo sa sakadlaw. Malingot ka. Ready na ka, sir? Pulbaan na siya. Wala mo gani sakit. Kulba-kulba na. May blood ta. Tingnan lang siya. Tingnan lang. Sir, tayang. Giraw, sakit na. Sakit, oy. Kaya lang ang puso. Gout. Ang sana siya? Sa uric na. Uric, Uric gout. uric out. Kasagaran dyan, majority basta magkagaw. Kusog mo inom. Gina sila sa una. Bisyo. Sa una no. Sa una no, sa una no. Sa una no. Apil eh. Karon no, undang. Muli Ano na nagkuhan. undang mga sir, may nang masayad po ta kay. Itong pagka-high blood niya. May gani kay may suka man na. 40 yung edad daw ato.
Suka man na siya. Nga siya ba, tuyok yung paminaw. Pag-check up, nagpa-general check up siya. High blood. Dito na undang ko niya dayon. Sigarilyo inom. Anang gawas food. Ano itawag disiplina? Kaya bisan din siya ng advice. Undang yun dayon niya. Nara ka sa tuwa. Gusto ta. Naara sa mga dito. Niya, herbal, more on herbal siya. Okay. Naghan kayo bisitang doktor sa iharon. Kala unsa na siya? Kung manusin, mura ni sa balot, dito ka itong puti, dito ang mga extra. Kakuha mo ka ng ubang kamot sa, di ba mo na iunom? Mga anak ba? Ulahi ba? Ulahi. Di ba na may ubang dito? Dili, sakit din, dili ko na. Ako'y pandiri. Wala man eh. Kuha na, kanang bugas ako na. Kuha na, nakukutan. Bugas. Kuman, ano na. Okay mo ka? Hindi mo sa okay. Ganin, naganay ko dito bro. Dapat sa likod na ko. Bahala mo dito. Kagaman. Basta may ibang punto, masakit dito. Sige po. Gamay. Sakit. Sakit. So, ito sa left gani, inom sigarilyo, unsa ito diri? Inom, sigarilyo, isda na kaleskis, pasayan, lamang loob. Pero dito ta stop to, sigarilyo inom. Kung sa tuo, Soft drinks, kape, mga sweetin. Kanang tamis nasa tuo. Okay lang, gatas din ng dalawa. Correct. Walay, kuhaan, walay. No sugar. Ayun ako tayo sukal. Wala. Kada mga beer brand. Oh, pwede brand, Bird Street. O naidako-dakong budget dito ta sa medyo Nido. mahal mang nido. Kung dako-dako pa jud budget, insure na jud. pero mas nindot ani siya ato yung pang diabetes nga gatas. I-share ko na para Glucerna man ni siya, ang gireseta siya glucerna. Nga. Kumusta man? Oh, normal yung dugwa na to ba? Normal yung sugar. Basta bisa mo basta gatas lang, okay siya. Ay lagi ng kape. Ayaw lang kape, ayaw lang ng coffee. Suod mo sa o kanon ng gatas. Kana nagabigat kasi damay. Ako, pag tayong tulog na jud na, inom jud ko, dahil tulog na, inom jud sa baso. Gatas. Mag jud, mag! Ay, Tulog sa jud. una, may inom, mas gatas. Lasaw mo na yung gatas. Lasaw. Inom na siya gatas. Basta, wala na. Milo, Ang Milo, ayaw po gabi, kay energy man na siya. Pwede sa ahayag pa. buntag. Kay masin suminig, active mo. Kape. Energy drink mo na. Kaniyo, kape. Istim ito kung inom kong Milo. Ahak, hindi minom ko katulog. Pero kape, butang nga gatas, okay ra? 50% okay. Ang lapong. Pero pure nga kape. Labi na tong 3-in-1, no? Pwede mainom ako, pero dili siya. Andiyo ka na, dili na ako dinarekomenda. Minum tap sahay. Hindi ko marekomenda. May unsa may mga rekomenda? O gata. Gatas. Wala. Gatas. Wala gata. O tubig. Wala makakita palit gata. Tubig. Tubig na lang yun. Tubig na lang tader. Wala naman talain ko. Nga no, ang bata, painom mo ni mo kape, dili. Dili. Kay, Ano, panuhot, oh. Basta may goyang ko ng punto sakit. doon ka nagkukot ka ng puntos, boss.
Ani kay murag Pero pahilot pa rin sunod, hindi na siya nasakit. Mabawasan. buhi. Buhi nang Mabawasan. Bawasan. Sharo din ang Mabawasan daloy siya gid kay mo bawas, mga. bawas man na to. Kaya ang pinakatumong na to aning hilota, ang dugo magsirkular. Oh. Sharo di ba? Imong dugo ana ra ba? Grabe circulate ba? Mupulaw ka ba tayo kanil pula yung aping? Hmm. Tawa mo na yung aping ko. Ay laman mo na. Ganina kay lain yung pamati ganina. Sa uban Kaya ko kay magkana yung mga aping o yung lips, tanawa. Pag mapula na, circular na, ni awan dugo na. circulate na. Pero puti, Bispad. gusto magka, mura mga anime. Wala, tulog lang ang dugo, hinay lang. Wala ka circulate ug maayo. Na. Ay palayo boss, palay pa na. Oh, Kita. ilagwan ta lang. Sa mga panuhot. Kita gini. Ay kalimot na ko, sir ha, si Eric Hilot na eh. Ganun good. Eric Hilot sa Digos. Hindi na ito ni pagkaulawan na ito social media, no? Ah, nagpa-Facebook ko, YouTube niya. Di day maayo. Di man nga. Kasi di ay. Itong ipanganin na dili, puro na ito mga rekomenda. Kani. Uy, ingon Ani ko, gi-recommend lang pud ni siya. yung ka manugo, no? Kay ang gikuan na mo tong Bukidnon kadungog katong Bukidnon. Si Ito Cesar. Si Cesar. Oh. Sa tulas. Romeo.